Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab ko nimo. Ngayson maghinulsong kita sa ato mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadnon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit, ug kadait sa iya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit tong hari, Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan pinaagi sa bagong mga anak. Itugot ka namo imong mga alagad nga hupna namo sa among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, abuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Mga igsuon kong Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro, ug sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan, nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod ni ini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios, sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Jesus nganha kaninyo. Ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug gilawas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod ni ini, magsadya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi. Ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga atong patriarka.
Namatay siya o gilubong, ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David, ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa naghisgot siya mahitungod sa pagabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Jesus, ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog, mao na ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Sa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako sab nga lawas buhi, nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad madunot. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi. Sa bugos nga kasadya, diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan sa imong tuong kamot. Hangtod sa kahangturan. Ampingi ako,
kay ikaw man ang akong kalauman. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan, ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari, mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyong paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intaon kaluy-i. Amen. Alleluia. Magmalipayon lungsod sa Diyos, nabanaw na ang manunubos, nga lang ka natugihalad sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sab ko niyo, Hinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. miyaon ikaw o Ginoo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Piduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang ako mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanglakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga hitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakitagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisuborbunuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawats samtang nangatulog kamo. O kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya o wala na kamoy angay kabalakaan. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay gani ikaw, Kristo. Daghang rason nga mahadlok ta. No? Hadlok ta ngit-ngit. Yan naman, bumunta kibaw kung sa'y naadiha. No? Fear of the unknown. No? Mahadlok ta og kanang sana giladog hitsura kana kay wa man buta kailan kana bang fear of the unfamiliar, no? Mahimo pod nga mahadlok tang mawad-an, no? Una nga masabot na to ang reaksyon sa mga suod ni Jesus, no? Pag-adto nila sa lubnganan wa nay lawas didto. Hadlok sila unsa kay nahitabo, no? Pero silang una-una, no? Si Jesus niingon naman nila nga mabanhaw siya. Nalipay po sila nga ni-consider, no? Nga buhi yung tingali si Jesus, no? Unya, sa ilang kahadlok o gamay nga kalipay o excitement,
ilang nasugatan si Jesus. Naginan sila, ayaw ka mo kahadlok. Unya, gisugo silang Jesus, ingna ako mga tinunan, paadto as Galilea, ila kong makita dito. No? So from fear, then comes the encounter, and then the mission. Lahi po ang kahimtang sa mga kadagkuan sa mga pari. Pagkabalita nila nga si Jesus wa na dito sa lubnganan. Nahadlok sila. Nga naman, kay basin o mapamatud-an nga sayop sila. Pastilag na banhaw to. Unsao na lang. No? Una nga, to address their fear, they fabricated a lie. No? Ilang gihimuan o sayop nga istorya, no? Fake news. Tinuod po gani hangtod no nga naay mga tao nga tungod silang kahadlok, mubutang-butang og sala-salaing tao aron sila malibre. Muna nga ilang gipasanginlan ang mga tinun-an ni Jesus nga gikawat ang lawas ni Jesus. Ilang gisugo ang gwardya muni ipakailap, no? So ang ilang ngilad nga tinguha mikatay hangtod nga ang mga tao wa nakibawag unsay tinuod hangtod karon ang mga Hudiyo naghuwat pa sa ilang Mesiyas, no? Sila nagpanong og gubat, no? Muna makita nato nga pagka anugon kung ang imong kahadlok makapalayo nimo sa Ginoo. Pero mahimo di ay ang imong kahadlok makapasalig nimo sa Ginoo, it even leads to an encounter kunya mahimo po kang hatagag misyon karon imong kahadlok mahimo ng kalipay, no? Una ining panahon sa Oktaba sa Pasko, no, the first 8 days, no, ikawalo ang Domingo, no, kay day 1 is Easter Sunday man, no, so the 8th day is Divine Mercy Sunday, no, so nining 8 ka adlaw o Oktaba atong ipamalandungan, no, ang transformation, ang pagkausab sa kahimtang sa mga tinun-an ni Jesus, human nila sinati o mapamatud-an na tinuon kayo di ay ang pagkabanhaw. Karon sa ingon, kita makabaton og paglaom sa pagkabanhaw. No? Yan sa atong pagpanikay-sikay ning kinabuhia, sigurado ta na dunay pagkabanhaw nga nagpaabot nato. Nabisan diha sa atong kahadlok, ang Dios di ay dili mo biya nato hinuon, mahimo niyang usbon, no? He can transform, no, our fears into joy. Hinaon pa unta. Manindog pa niyon. Ipadangat nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Malipayon kita tungod kay si Kristo nagmadaugon man batok sa kamatayon ug misulod ngadto sa iyang himaya. Mayon kita, madaugong Dios, panalangini kami. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang simbahan, mabag-o diha sa nabanhawng Kristo, ug dadon niya ang mensahe sa paglaom ug gugma, ngadto sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili mahadlok nga magpuyo sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo, magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing, ug sa atong mga kabalayan, ug sa ingon, mapakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga isip kita, nga kita isip katilingban, mupaambit sa malipayong balita sa kabanhawan, ngadto kanila nga atong mahimamat adlawng tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuhuong na nag-una kanato, tapos mamatay uban kang Kristo, muambit unta sa iyang himaya. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Madaugong Dios, panalangin kami. Diyos among amahan, nagaampo kami nga ang kalipay sa pagabanhaw, utuhop unta sa among mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Aron mas haduol kaming dandon nga na kanimo. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasang imaan sa mong gugma sa gupaog santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. Dawatan ng tas, ginoon sa kipisog ikano sa iyong mga kamot, alang sigdayo bagmay siyang ngalan, alang usab siya ng gabuslanan, usarabog niya santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon kining mga gasa sa imong katawahan. Makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan, kaming gibag-o sa bunyag diha sa pagila sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasab ko nimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ris Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angag matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining panahona nga mahimayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tugod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan iduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigonang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula, alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw. Imo kaming giluwas, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Iining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hirumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa Amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Nasab ko nimo. Pakita ta ang paginig sa unay. Pordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Pordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka
kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ngay soon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gamay ako. Magampo kita. Muli pang unta dinhi kanamo o Ginoo ang grasya sa sakramento niining Pasko sa pagabanhaw aron himuon nimong takos sa imong mahatag kami nga imong gipasulod sa dalan sa kalawasan nga tunhay kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasag kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. This is the day that